Bakit? Nag-correct sa Glen Go. Oras alas 11:51 na dinita mga kapuso sa paghatod sa tuag uluhang tudling sa tuang mga balita. Yun. Kapuso, mayong buntag, okay na? Sulbad na ang technical problem? Balitang lokal. Usa ka pamilya sa barangay WILFREDO, Agdao, nagpositibo sa COVID-19. Usa kanila nagapamaligya og face mask. Samtang barangay WILFREDO, Agdao, giklarong walay nagpositibo sa COVID-19 atol sa ECQ. Sa tuang balita gyapon sa lokal, Mayor DUTERTE, MIDEMAND o dugang ba sa pagbalik sa commercial flights? Samtang GIKOTT, gidugangan ang IHAP sa mga bus tungod sa kadaghang pasahero. Sa tuang gyapong balitang lokal, kapin 63,000 ka mga magtutungha sa Davao region enrolled na. Davao Oriental, gipasalamatan ang mga frontliners. Samtang sa tuwang balitang abroad, clinical trial alang sa hydroxychloroquine ipadayon sa WHO. Samtang sa atong sports balita, hingpit nga pagbalik sa team practice gilauman sa PBA. Sa tuwang balitang health, panlawas swab testing sa mga OFWs magpabining ipahigayon. Samtang sa itong balitang coronavirus sa hairstyle, may patok dito sa Kenya. Kapos sa headlines ay nabati sa itong Super Express Balita. Ang detalye, musunod gilayon. Super Express Balita. Super Express Balita. Super Express Balita. Alas 11:54 ang atuang oras mga kapuso, dinitaron sa paghatod sa detalye sa atuang Super Express Balita karong adlaw Huwebes. Today sa June 4, 2020. Gikan sa News and Information Center sa DXGM Super Radio Davao. Kami ang inyong mga tigbalita, Super Ricky Bangat, Super Oyoboy Tulibas. Unang detalye sa balitang lokal, giklaro ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga kinahanglan dunay dugang augmentation sa mga provincial buses panahon sa pagbalik na sa commercial flights. Sigun pa ni Mayor Duterte nga hangtod sa pagkakaron kuwang gihapon ang ihap sa mga bus nga nagabiyahe tungod sa pagbawal sa pipila ka probinsya, rason nga laumang daghan ang matanggong sa syudad kung dili dungagan ang bus nga nagabiyahe. Daan ang gibutyag sa mayor nga kinahanglan maplastar ang biyahe sa mga bus o vans aron nga dili ma-stranded sa airport tungod sama sa naandan, ubay-ubay ang dili mga taga Davao City ang musakay sa mga commercial flights. Magsugod ang pagbalik sa commercial flights pasulod ng gawa sa Davao karong maabot nga Hunyo 8 tuig 2020. Dugang pa sa itong paghatod sa itong balita nga lokal, gikumpirma sa barangay WILFREDO Aquino Agdao ning siyudad sa Davao nga dunay usa ka pamilya sa maong barangay ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Sigon pa ni Gregoria Obial Jr., ang kapitan sa WILFREDO Aquino Agdao, atol sa eksklusibong paghinabi kaniya sa Super Radio Davao, nga ang senior citizen nga padre di pamilya ang unang nagpositibo sa COVID-19 og nakatakda nini iya ang natakda nini ang iyang asawa Kapin o lakip na ang iyang mga anak. Nasaran nga nagbaligya di ay ang padre di pamilya og face mask lakip na ukay-ukay sa Agdao Public Market og ituang didto nakuha ang maong sakit sa pagkakaroon. Ana-ana sa isolation facility ang tibok pamilya samtang naka-house lockdown na usab ang ilahang panimalay. Kining Agdao gusto nila nakuha sa Agdao Public Market kining natakuyan na mga sakit sa manisya sa pilyo maligyan siya daw ng prioritas karong Christmas na yung maligya pero ang Agdao gabi na dito nga pag-iisip mo nga Agdao so pag-practice everything practice o kasing asawa kiling ba na ang senior mo ni ang nagpasipin
ang iyang asawa nagkasin ulit sa balay tutuloy na doon ng ipong nila nga balay tuwing gagaw likod. Ang tipik sa pamahayag ni Gregorio Obial Jr., ang kapitan sa WILFREDO Aquino Agdao ning siyudad sa Davao. Super Express Balita. Oras 3 minutos na madangat ang alas 12 sa Udo. Dugang pang balitang lokal. Subay sa nasangbit nga balita, giklaro sa Barangay WILFREDO Aquino Agdao nga walay nataptan sa coronavirus disease 2019. Sa diyang gipatuman pa ang Enhanced Community Quarantine kon ECQ. Sigon pa ni Gregorio Obial Jr., ang kapitan sa nasangbit nga barangay atol sa eksklusibong pakiginabi kaniya sa DXGM sa Radio Davao nga natakdan lamang ang mga residente sa mga barangay sa dihang gipatuman na ang General Community Quarantine tungod mas daghan na kuno ang nakagawas sa panimalay aron nga mangita og kwarta o mo trabaho. Sa pagkakaron, dunay mga panimalay sulod sa duha ka purok ang gipailam sa lockdown human nagpositibo sa COVID-19. Giawhag sab sa opisyal ang publiko nga dili na lamang musulod sa ilang barangay kun dili mahinungdanon ang tuyo og likayan ang paggawas sa mga residente aron dili sab ma-expose sa gawas. Wala nang yun sa mga bisay mga ko kasi na yung barangay ro nga mapinahay wala mo ituyo kung yung importante wala mo tulog sa barangay hindi po na punta sa barangay ang hanggang nino kung gawa wala sa mga COVID na mag-ispan sa bisay ng pagkumat para sa pagkakaroon sa mga wala nang yun sa mga Kapuso inabati ang dugang pamahayag ni Gregorio Obial Jr., ang kapitan sa Barangay WILFREDO Agdao ing siyudad sa Davao. 2 minutos na budangat ang alas 12 sa udto sa dugang balitang lokal. Giangkon sa Davao City Overland Transport Terminal nga hilabihan kakulang ang ihap sa mga bus nga dunay special permits. Sigon pa ni Isa Yusuf, ang General Manager sa Davao City Overland Transport Terminal, atol sa paghinabi kaniya sa Super Radio Davao, nga sa pagkakaroon, doon na lamay 13 ngadto sa 16 ka mga bus trips matag adlaw, nga natagan og special permit sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, 11 hilabi na, o matod pa hilabihan kini kagamay, kung itandi sa 700 to 750 buses o bus trip sa normal na operasyon sa nasampit nga terminal. Sa pagkakaroon, giklaro sa opisyal nga mas nahanay ng proseso sa pagpasulod sa mga pasahero tungod booking na ang pamaagi sa DCOTT aron matupad dunay kasigruhan ang mga pasahero nga makasabay o makasakay o di na magdasok gawas sa terminal susama sa nahitabo sa unang adlaw nga nakabalik na ang biyahe sa mga bus. Kabasis ang ako ang ipananggan kung hindi karuta karong asawa ng important science term. Nagdagdag ta o bus karuta at mga ruta nga nakita nato nga daghan siya ayo ang nagpa-reserve, no? So manahimo siyang karon na maduwag ta sa ruta nga dito na ay duha nga kung di pa sa kutulo na kabasis. So ang tipik sa pamahayag ni Isa Yusuf, General Manager sa Davao City Overland Transport Terminal, atol sa paghihinabi kaniya sa Super Radio Davao. Super Express Balita. Alas 12 in punto na sa Udto Kapuso, dugang pagatod sa Italia sa balitang lokal. Moabot na sa 63,079 ka mga magtutungha ang naka-enroll palang sa elementarya sumala sa Department of Education 11. Kini nga datos alang sa ikaduhang adlaw lamang sa enrollment period human kini gisugdan kaniadtong Hunyo 1 karong tuiga. Base sa impormasyon nga gipagawa sa buhatan, pinaagi silang tigpamaba sa DepEd 11 nga si Dodong Atilio ang maong ihap alang lamang sa 7 ka mga DepEd Division Offices ug wa pay labot ang upat ka DepEd Field Offices. Target karon sa buhatan nga matupngan ang 1,163,883 enrollees sa nakalabay nga school year gikan nga kindergarten hangtod na senior high school. Nang hinaot sa mga opisyal nga madungagan pa ang maong ihap una sugdan ang bagong school year.
Sa dugang balitang lokal, gipasalamatan sa provincial government sa Davao Oriental ang tanang mga healthcare frontliners, security personnel, surveillance o mga contact tracing teams. Mismo si Governor Nelson de Anghiran ang mipadayag sa iyang kinasing-kasing nga pagpasalamat sa mga individual tungod sa kontribusyon nga gibuhat nila alang sa tanang mga nanginahanglan og tabang medikal o seguridad. Kahinuduman nga nakarecover na ang 12 ka mga nagpositibo sa COVID-19 sa Davao Oriental. Human ang pipila ka adlaw nga nagpositibo sa mga sakit. Din na 8 kanila mga overseas Filipino workers kami sakay sa sweeper flights nga kamahin sa balik probinsya program sa gobyerno ug ang upat gikan sa Maguindanao. Kaghapon, malipayong gipahimo sa Davao Oriental Provincial Health Office ang maong balita nga COVID-19 pinausab ang 12 ka mga residente sa nasing probinsya. Super Express Balita. Oras alas 12:03 na sa Udto. Kining balita gidalit kanato sa Safeguard. Wash hands sa Stay Safe pa Safeguard. Kining balita gidalit kanato sa Migana man to, sir? Itestigan ko to ganyan ba? Migana man to? Kining balita gidalit kanato sa Safeguard. Wash hands sa Stay Safe pa Safeguard. Kining balita gihatod kaninya sa Sangobian. Ay, hala. Multivitamins and minerals is the Kinala na generic siguro name of ni Sangobian Iron Plus. Ewan na may For symptoms kompetensya, persist, request consult natin your mga doctor. bagyo. Kining balita Ang gabi? gidalit kanato sa Revenue.